sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko ganon. Apanayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakipaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga mapadayon nga nag-atiman ka natong tanan sa atong panaguban, aton ing ablihan o sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mao'y nagbantay sa tanan nga mitangog kanimo. Dios nga mao'y nagtabang sa tanan nga misalig kanimo. Dios nga kanunay nagluwas sa tanan nga nahigugma kanimo. Kanunay nimong giatiman o kanunay nimong ampingan o gipanalanginan ang tanang nagmatinud-anon kanimo. Padayon nimong gitabangan ang tanan nga mituo o midawat sa mga pagtulon-an nga imong gibilin sa balaang kasulatan. Niya kami o Dios, nakig-uban, nakighiusa sa imong mga pulong aron pagpamati o pakig-ambit sa imong mga mensahe nga mga magikinahanglan. Samtang kami magpadayon sa pag-inambitay o pagdinasigay sa matagusan namo kinabuhi di sa pagtuo kanimo. Amahan panalangin ni ang matagusan. We declare blessing sa matagusan nga namati karon sa ilang ninimawang programa, bisan pa sa ilang karong Pinoy-anan, sa ilahang trabahoan, bisan pa sa ilang mga pangita, ilang pananong, pamuhi o sa may mga source of income. Amahan, salamat nga imo silang panalanginan. Imo silang proteksyonan, imo silang natabangan, tagano silang kaalam sa pagdumalan aron mahimo silang takos nga mahimong kapiyalan sa tanan nga imong giandam nga panalangin alang sa tanan. We declare blessing amahan sa among panag-uban karon. Jesus name. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako kanato kanato. Mayong pakiguban sa tanan nga mo replay, sa tanan nga nakiguban pinaagi sa atong FM station 101.3. Maayong gabi, mayong pagpanihapon. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Ginoo. Mayong pakiguban, labi na sa mga kaigsuonan nga naa karon sa nagalain nga mga lugar sa Pilipinas o sa nagkalain-lain mga nasod nga nagkiguban sa atong sa ato karon nga panaghisgot sa kinabuhi ni Jose. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Riami Kauba Bulhano. Mayong gabi, mayong pagpaniyapon ninyo diha. Mayong gabi ni Sherwin Gading. Mayong gabi pastor, kumusta? Og ni Sister Nars Buyan, mayong pakiguban ato igsuon nga nanoka diha sa Bujol. Mayong gabi ninyo diha Sister Nars og si Zarjin Moncab. Maayong gabi pastor Gideon. Karon pa jud ko nakabalik og paminaw sa live nimo pastor. Salamat sa mga mensahe pastor. Dalaygon ang Dios. Si Mary Grace Flores, ayong pakiguban og dalaygon ang Dios. Mayong gabi ni Mi Medalyo, mayong pagpaminaw, watching from Davao City. Og ni Ma'am Chuna Mahinay Sampang, mayong pagpamati
Og si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, good evening pastor. Oy mayong gabi may pagiguban dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Ang ngalan sa Ginoo. Mayong gabi, mayong pagpamati ni Agnes Triumphante. Good evening, Pastor. Mayong gabi isab, dalaygon ang Ginoo sa matag usa. O padayon na akong gidasig nga matag usa sa pag-share sa ato nga programa sa panahon nga inyo ning i-share nga to sa inyong mga kailag higala. Labi na gyud sa inyong pamilya, mga igsoon, daw sama nga kamo mismo ang nagwali. Kamo mismo ang nahimo nga taytayan sa mga pulog, mga mensahe nga mo gikinahanglan nga madunggan sa imo ang mga kahigalaan o labi na gyud sa imuhang pamilya. Mayong pagpaminaw ni Naomi Fernandez. Good evening, Pastor Gideon, watching Santa Rita, Bulacan. Ang imong mga Mayong pagpaminaw ni Kalma Langta o mayong gabi ni Brother Gilon. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin. I declare blessing sa matag usa. I declare blessing in the name of Jesus, in the name of Jesus. sige, sayawan ta siya. Ang ato karong pagahisgutan mga kaigsonan, mga pagtulunan mahitungod sa kinabuhi ni Jose. Mauni ang ato ang hisgutan sa ato karong nga panag-uban. Og samtang naghulat-hulat ta sa ato pang mga kaigsonan nga moapil sa ato ang paghisgot nini, padayon usab natong tagaan og pagtagad ang inyong mga mensahe, mga pangumusta og mga pagdasig diri sa ato ang programa. Sige, Mayong pagiguban sa tanang mo replay sa ato mga kaigsonan diha sa Surigao, ato mga kaigsonan diha sa dapit diri sa Compostela. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa pagpamati labi na gyud sa ato ang mga kaigsunan diha sa nagkalain nga mga probinsya o sa nagkalain nga mga isla sa sakop sa Pilipinas. So siyempre ato mga kaigsunan nga nasa gawa sa nasod nga mo replay usab sa ato nga programa. Ato mga kaigsunan diha sa Sweden, Sister Maricel Hendriksen, og sa tanan diha sa Norway. No, maayong gabi, maayong pagpaminaw, maayong buntag udto hapon ug unsa mang orasaha ang inyong pagpamati. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kaninyong tanan. Atong mga kaigsunan des Canada, maayong gabi, Brother Julito. Good evening, ang Dios magpanalangin. Maayong pagpaminaw ni Alvin Garces, maayong pagpaminaw ug maayong pakiguban ni Maribel Shiokon. Good evening, Pastor. Request ko og song Ikaw ang Kusog, si Maribel ni from Gihulngan City. Ako siyang ganito'y mayaw upang sa pagsayaw magkapak sa iyong damo. Singgit nga to sa langit. Awit pagkalangit mga kaigsonan ato tagaan og pagtagad diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit Ikaw ang Kusog. ikaw ang kusog kanako. Kalipay Mayong pagpaminaw ni Shayna Imnaro ug matud pa ni Nars Buyan. Maadyong gabi pod ninyo diha Pastor Hazel. Kumusta Pastor Gideon og kami ni Re Buhol nagapadayon sa pagkamaayo pagatiman sa Ginoo diin gibuhi pa kay naapay purpose. So naagitay katuyuan diri sa kalibutan. Mayong pakiguba ni Jeff Black oy maayong pagpaminaw nimo diha bro og ni Junivel Himina. Mayong pagpaminaw sa mga Himina family. Ilabi na gyud sa mga kaubanan diha sa Furniture Himina diha sa Karkar City. Ang Dios paday magpanalangin o salamat kayo sa inyo nga pakiguban, pagpamati labi na gyud sa pulong sa Ginoo.
Mayo nga pagpaminaw ni Julito. Good evening, Pastor, watching from Hinunangan, anani sa Southern Leyte. Mayo nga pakiguban ni Leonardo Lumagpas. Mayong pagpamati og request awit makalangit uluhan ning dapit ika ni Jeff Vlog. Okay, ako ning andamon ning awit ning dapit. Ang langit kung mamualang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo. Maayong pakiguban ni Lindy Noblesa. Maayong gabi, Pastor. Maayong gabi ni Evelyn. Matod pa, maayong gabi. Pwede maka-request awit makalangit para sa Ginoo, Pastor Gideon. Kanang kanta I Speak Jesus. Cebuano. Thank you, Pastor. Sige, kika ni Sister Nars. Maayong pakiguban ni Midel Raquel. Hi, Pastor. Hello. Okay, maayong gabi ninyo diha. Si Rosan Pisan, maayong gabi. Si Leonardo Lumagpas, awit makalangit nga request sa labod. Sige, ato raning mataga anog pagtagad kung naapay oras. Na may gipang request dire nga uluhan ning dapit unya do na pagyoy I Speak Jesus og napagyo dire no labod. Si Paterno Tadim, maayong gabi, Pastor Gideon Candelario. God bless, Pastor. Uy, salamat kaayo. I receive, no? Salamat kayo sa mga deklarasyon. Si Junivelle Mimina, good evening, Pas. O sa tanan nga nagsunod sa online. God bless. Wow, no? Salamat kaayo. Si Darin Mihasco, maayong gabi, Brother Darin. Si Paterno Tadim, pa-shout out, Pastor. Bulawan, Mabini, Bohol. O, ato mga kigsuna dias Mabini, Bohol. Maayong gabi, may pagkikuban. Awit makalangit, ning dapit. Dere lang sa tanga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Juvie Tuting Atas. Mayong gabi. Mayong nga pagpaminaw. Dalaygo ng Dios nga magapanalangin ka natong tanan. Mayong pakiguban ni Maya Inok. Good evening, Pastor Gideon, watching from Tabugon, Cebu City. Mayong gabi, may pagpaminaw sa tanan nga mga nagpuyo diha sa Tabugon. I declare blessing. Ang atorong hisgutan mga kaigsunan, ato ning kuhaon ang mga pagtulunan nga atong makaplagan, makita, makatunan dapat diha sa kinabuhi ni Jose. Unsa may mga mensahe nga giandam sa Dios sa ato karon nga panag-uban. Ako nagtuo nga sa imong pagpaminaw niini mao mga mensahe do na kay makatunan, ug ako makasiguro nga ang imong makatunan dako kay ning makatabang kanimo ug labi na gyud sa imong Pinoy-anan og sa imong mga anak. Og ako nagdasig kaninyong tanan nga ayaw palabya ang oras o panahon nga makahimo ka sa paghatod niini sa imong makaila, higala og pamilya, kay ang mga pagtulunan sa kinabuhi ni Jose nagkinahanglan usab sila niini. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sister Josephine Vicente. Mayong gabi ninyo diasis ato igsuon nga nanuka diha sa Talibon, Bohol. O salamat kayo sa kinabuhi ni Sister Rose Ann Pisan Gulo sa inyo nga pag-share sa tanan ni mo makaila. Wow, no? Congratulations. Ako mayon kong congratulations. Kaysa matag trabaho na to, ilabi na gyud sa pag-share sa pulong sa Ginoo ang Dios nakakita nini. Og siya matinud-anon
nga nagsugid kanato nga iya gaydutang balusan o gantihan panalanginan. Mayong gabi ni Imalin Rosando. Mayong gabi may pakiguban ni Ana Lee. Good evening pastor og sa tanan nagtan-aw watching from Davao City. Si Sasi kundi mayong gabi matud pa. Mag-ampo ko ako anak pastor. Okay, naa sa Yosemite. Okay, ato ning dadon sa mga pag-ampo o ang Dios padayon nga panalangin. Si Romano Elmer, pastor, maayong gabi pastor. Chat out lang nako. Ang Romano family diha sa Prosperidad Sitio Pinawayan. Okay. Sa tanan nga mga Romano family, no, ang Dios magapanalangin. Ang Dios atiman. Ilabi na gyud sa tanan ninyong gikinahanglan. Oras ato nga programa alas 7:44, oras nga atong hisgutan ang kinabuhi ni Jose. Ug ang mga pagtulunan nga maoy angay natong makatunan sa atong panaguban. Namoy mga pangutana mga kaigsunan, ako ra ni matagag pagtagad ug uban pa ninyo mga request diri sa ato nga panaguban. Ako ni matagag pagtagad human sa ato ang mga paghisgot sa mga pulong sa Ginoo. Ug ayaw kalimot ang mga pulong nga ato karong madunggan, dili ka ikaw lang ang nagkinahanglan niini. Ang imong pamilya, ang imong mga kaila, labi na gyud ang imong mga igsuon diha kang Kristo nagkinahanglan usab niini. Busa ako nagdasig kaninyo nga ayaw ihikaw ang higayon o panahon nga makashare mo ni ining mga mensahe. Kay sa inyong pag-share ni ini, i-bless mo sa Ginoo. Kay mao na iyang saad nga ang tanan nga nagpaambit sa iyang mga mensahe iya gayong panalanginan. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanato sa ato karon nga panag-uban. Ang kinabuhi ni Jose mga kaigsunan, kung ato lang balikan ang kinabuhi ni Jose, kini makit-an diha sa unang libro diha sa Biblia. Ang unang libro mga kaigsunan sa Biblia mao ang gisulatan sa sinugdanan sa tanang mga butang. Sinugdanan sa kinabuhi sa tao. Diha sa kapitulo 30 sugod og 30 sa Genesis, magsugod ang kinabuhi ni Jose diha sa 39. Ang panahon nga tuwa na siya dito sa Ehipto. Sa kinabuhi ni Jose mga kaigsunan, sa wala pa siya moabot dito sa Ehipto, di natong basahon ang iyang kinabuhi diha sa Genesis kapitulo 37. Diha sa kapitulo 37 mga kaigsunan, diha nato maila-ila ang sinugdanan sa kinabuhi ni Jose. Ang kahimtang uban ang iyang maigsuon, uban ang iyang mga ginikanan. Si Jose mga kaigsunan, muingon ko nga usa sa mga sakop sa iyang pamilya nga naay kahadlok sa Dios o dunay pagtuo sa Ginoo. Diha sa kapitulo 37 sa Genesis mga kaigsunan, diha gisugilon ang kahimtang ni Jose og ang ihang edad, ang ihang pangidaron. Diha na mabasa nga si Jose nag-edad pag 17. So teenager pa si Jose. Og ato pong mabasa diha mga kaigsunan nga si Jose kanunay magdamgo. Og ang iyang mga damgo mga kaigsunan naghatag og hagit sa iyang mga igsuon. Tungod kay diha sa iyang mga damgo
makit-an man og masayran, masabdan man sa imaigsuon nga dunay pinasahi ang kahimtang ni Jose. Nya gawas pa niya na ato pong mabasa diha nga si Jose mga kaigsuonan, paborito siya sa iyang amahan. Gawas sa paborito siya sa iyang imahan, doon na say mga damgo nga mahimo siyang inila, mahimo siyang bantugan. Unya gani dito gipakita nga bisan gani ang iyahang mga igsuon, iyahang pamilya, muyukbo niya. Kumbaga muhangyo niya. Dito na nagsugod nga dunay kinaiya nga kana bitaw na usab ang iyang mga igsuon nakabaton og kana bitaw kasina. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang kasina nga nasinatian o kanang gibati sa iyang maigsuon naghatag to og kadelikado sa kinabuhi ni Jose. Atong makit-an diha sa maong kapitulo mga kaigsuonan nga hangtod nga niabot si Jose nga kana bitawng giplanuhang patyon sa iyang maigsuon. Gawas pa ni ana kanang gitambog siya sa tabay. O niya gibaligya pa gyud siya dito sa dili niya kaila. Sa tanan nga gihimo ni Jose mga kaigsuonan, akong imong tanahon sa tanan nga gibuhat ni Jose, kana bitawng maayo gyud ang iyang gihimo ngadto sa iyang mga igsuon. Gani atong mabasa diha sa maong kapitulo nga sa panahon nga si Jose suguon sa iyang ginikanan, mutahod na yun si Jose. Sa dihang gisugo siya sa iyang amahan nga ipaapas ang iyang mga igsuon or padadaan og balon, iyang giapas unya gidadaan po niya balon. Kumbaga sa kinabuhi ni Jose mga kaigsuonan, wala siya kana bitawng gibati nga daotan. Wala siya hambin og bisan unsa nga dili maayo batok sa iyang mga igsuon. Bisan kon doon na siya mga namadunggan, sigurado gyud ko nga doon na siya madunggan nga mga bati, nga mga pulong, mga mensahe gikan sa mga igsuon, batok kaniya apan si Jose mga kaigsuonan nagpabilin nga maayo gihapon ngadto sa mga igsuon. Unya sa panahon nga gihatagan siya og kanang nindot og maayo kaayo nga biste gikan siya amahan, lipay kay siya. Sa bahin ni Jose mga kaigsuonan, malipayon siya o gawas pa ni ana, doon na siya mga paglaom nga kana bitang pauswagon siya sa Dios. Ay nindot kay na mga kaigsuonan nga kana bitang sa ato ang pagbati, sa atong nahuna, sa ato ang kasing-kasing mismo, doon na tay gibati nga pauswagon bitaw ta. Doon na tay mga mensahe nga makuha dias mga damgo nga kita maoy gipili sa Ginoo. Uy malipayon ta ni ana. Pero mao ni usas ato ang timan-an sa panahon nga dunay mga kana bitawng sign o mga ilhanan nga magpakita nga i-bless ka sa Ginoo. Sa panahon nga moabot na sa imong kinabuhi, mubati gyud kag kalipay. Pero mao ni mga pagtulunan nga gikinahanglan nimong bantayan. Timan dili tanang panahon nga mubati tag kalipay. Sa mga panalangin nga atong gilauman mga kaigsuonan, dili tanan nga mga kalipay o mga panalangin nga ato ang gitinguha gipangandoy, dili na ta makaagi og kalisod. Sa kinabuhi ni Jose mga kaigsuonan, damor siyang nakakita og mga panan-aon og nakakitang mga damgo nga pauswagon siya, himuon siya nga mas labaw sa iya mga igsuon o mas labaw sa uban. Damor niya ning na katunan, damor niya ning na sabdan, damor niya ning na dunggan mga kaigsuonan. Damor nga nagatubang siya og mga kasakit. Usa sa mga dili gyud kaayo mga kaigsuonan, sayon idumala kanang sayon i-manage mga kaigsuonan sa atong kinabuhi, kana bitawng pasakitan ka
o niya ang mopasakit nimo imo gyung kaugalingong igsuon. Budhian ka sa mga tao nga mahal nimo sa kinabuhi. Pasakitan ka, budhian ka sa mga tao nga diin misalig ka. Ay simpre mga kaigsunan si Jose, doon na say mga daghang mga magulang. Kung imong tan-awon manghod si Jose, o niya daghan kayo siya mga magulang nga iyag yung kanabitang pwede ka kasalig. Pwede ka makasalig. Pwede siya makasalig. Unya gawas pa niya na mas makasalig pag yun siya kay mas ni pabor nga to kaniya ang iyang amahan. Unya na feel niya nga kanabitang pinalangga siya siyang amahan. Atong hinungduman, si Jose kanunay nakadawat og mga mensahe gikan sa Dios. Diha sa mga mensahe nasabtan ni Jose nga doon na say mga maayong kaugmaon. Pero timan mga mensahe gani nga gikan sa Dios, mga pulong gani nga gikan sa Dios mga kaigsunan, muagi gyud ka og mga kasakit una kini matuman. So unsa may angay natong buhaton mga kaigsunan nga sa panahon makadungog tag mga mensahe nga kana bitawng i-bless ka, pauswagon ka, panalanginan ka o kaha gamiton kas Ginoo, ipadala ka. Sa panahon nga moabot na sa imong kinabuhi, hinumdumi nga ang mga pagsulay dili na nimo malikayan. Kay ang mga pagsulay usana sa mga instrumento aron ka malig-on. Aron mas makaila ka sa Dios. Oy dili man ta kaila sa Dios kung walay mga pagsulay. Dili ta makaila mga kaigsunan mismo sa atong pagkakristohanon kung dili ta makaagig mga kasakit. Diha ta makatugkad ibin kaming mga magawawali o mga alagad o mga pangulo sa simbahan. Dili na mo ma-feel nga magwawali, dili na mo ma-feel nga pangulo mi sa simbahan kung walay mga pagsulay. Naagyo na mga pagsulay. Kay damor gani nga naay mga pagsulay, damor nimong mailhan ang paggunit sa Dios sa imong kinabuhi. Damor nimong ma-feel ang pagproteksyon, ang pag-amuma, ang pag-supply, o ang pagkamatinud-anon o pagkatinuod sa mga mensahe, damor nimo ning masinatian. Timan si Jose, imbati siya og pagsalig sa iyang amahan, siyempre sa iyang mga igsuon. Timan ha, sa diha nga gisugo sa iyang amahan nga miingon ang iyang amahan, nak agpasa ang imuhang mga magulang. Samtang nagpakaon sila sa mga hayupan, agpasa og dadi sila balon. Ingon si Jose, sige tay, agpas ko nila. Kana nga punto akong nakitaan nga si Jose, dako kay pagsalig sa iyang mga igsuon. Pero maoy miunay kaniyag budhi. Sahay mga kaigsunan, sa panahon nga masabdan nimo ang tawag sa Ginoo, usahay dili nimo makilikayan nga ang imong pamilya o kaha suod nimo mahigala o ang mga tao nga imong higugma. Maoy mo budhi nimo. Pero timan dili nimo sila kaaway. Instrumento lamang sila para mas malig-on ang imong pagtuo. So sa may mga pagtulunan nga gikinahanglan nimong tipigan o angay nimong buhaton inani. Sa panahon nga makasinati ka, samas na sinatian ni Jose, ayaw pasagdi nga maluya, mawagtang o kaha mamatay ang imong pagtuo. Timan ini siya. Bisan unsang klase nga mga pagsulay nga imong masinatian sa imong maigsuon, sa imong pamilya, o sa mga tao nga diin misalig ka, diin nahigugma ka. Apan, may mahimo silang instrumento aron kasulayan. Timan sa panahon nga budhian ka, pasakitan ka. Ibutang ni Simona, dili og dili na maoy makapugong sa mga plano sa Dios imong kinabuhi.
Ang plano sa Dios sa akong kinabuhi ug ang plano sa Dios sa inyong kinabuhi pareho ra gyud. Unsay plano sa Dios? Pauswagon ka, i-bless ka. Mao bitaw nang makadungog kas pulong sa Dios. Tungod kay gusto ang Dios makigsulti nato. Gusto niyang isugilon nga na ako'y maayong plano nimo. Gusto ti kang pauswagon. Gusto ti kang i-bless. Wala mo anhi si Jesus aron ta tunglohon. Wala mo anhi si Jesus aron ta maglisod. Kundili aron ta moharuhay. Ug mao nay rason nga mianhi og minaog si Jesus. Ibutang na sa imong una-una sa imong kasing-kasing ang bersikulo diin gisulat ang saad o katuyuan o rason nganong mianhi si Jesus. Sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, si Jesus miingon, wala ko mo anhi aron ta mo silutan o paantuson. Si Satanas ray mi plano ana, ako mianhi aron kamo makabaton o kinabuhing madagayaon. Sa panahon nga moabot ang plano sa Dios sa imong kinabuhi, di ka niya pasagdan. Pasabton kas iyang mga pamaagi. Sa panahon nga motikang kas mga pamaagi sa Dios, musud ang mga pagsulay. Usahay ang imorang pamilya. Usahay ang imorang mga kadugo. Usahay ang imorang mga ginikanan. Usahay imong mga anak, imong maigsuon o kaha imong mga pamilya. Pero timan besag unsa pa kadautan ang imong masinatian gikan sa mga tao nga nas imong palibot. Timan dili og dili gayud na makapugong sa plano sa Dios. Ibutang na si mong kasing-kasing. Ingna ang imong higala o imong kaugalingon. Dili og dili makapugong sa plano sa Dios akong kinabuhi ang mga pagsulay. Dunay may mga panahon nga hiluan ka. Dili literal nga hilo. Naay pagtuo apan hiluhan ang imong pagtuo sa mga tao. Ay daghang kay mga tao mga kaigsunan nga naluya tungod kay giluya sa mga tao. Una nga kung moabot na gani ang mga pagsulay sa dihang nakadungog kas mga mensahe o gitudluan kas mga pamaagis Ginoo, ayaw tuguti. Ibutang yun nato na sa tuang kaugalingon. Dili na tutugutan nga mamatay ang atong pagtuo. Kaya sa panahon manggod nga mamatay ang atong pagtuo, mubalik yung kas kalibutan. Ang tao nga mubalik sa kalibutan mo angkon nga naipagtuo pero ang kinabuhi layo na kay kang Kristo. Og maunay usas sa mga pinakamakaluluoy nga mga tao sa kalibutan. Ngano may kong usas sa pinakamakaluluoy nga mga tao sa kalibutan. Ngano man? Kay naningkamot sa mga butang nga magdala ra kanila kalaglagan. Di ba na ay mga tao naningkamot nga mosimba, naningkamot nga kanang moadtog simbahan. Pero sa ilang pagpaningkamot, nagdala ra din nila kalaglagan. Ngano man? Ang tao nga nagtuo o Ginoo moadto nas mga simbahan nga magtudlo kanila sa gusto nilang madunggan. Ug ayaw tuguti nga inana ang kahimtang sa imong pagkakristohanon nga mamili kag mga simbahan nga diin ka mo simba kunuhay ngadto sa Dios apan nakagusto lang ka anang simbahana kay dili maigo ang imuhang bisyo. Dili ka pasakitan. Onya mura kag dinaig. Useless ang imong pagsimba. Kawang. Monang si Jesus dunay mga mensahe diha sa Biblia nga daghang mga tao nga gusto nga unta maluwas apan tungod sa mga pagtulun-an anang simbahana gihimo pang mas maimpirno pa ang mga tao kay kanila. Oy, tiyo mo na daghang mga tao nga naa simbahan o muadto sa simbahan mas maimpirno pa hinuon sa magdumalag simbahan. So ayaw kalimti ang mensahe sa unang
pagsulay nga atong nakitan sa kinabuhi ni Jose. Sa panahon nga kanabitang budhian ka, unayon ka, sa maayo nimong gihimo, sa maayo nimong pagbati, sa maayo nimong pagsugilon, sa mga pulog mensahe nga gikan sa Dios. Dunay mga taong masuko. Sa panahon nga naay mga taong masuko nimo o magbudhi nimo, ayaw tuguti nga mamatay ang imong pagtuo. Unsa may mga kasagaran nga mga makapatay sa pagtuo, kana bitaw mga tao gani nga nagbuhat og dili maayo sa imong kinabuhi, mas maminaw kanila oy mamatay imong pagtuo. Labi na kung magpaduol ka sa mga tao nga mauray mo guba nimo. Mamatay ang imong pagtuo. Kay maimpluhensyahan ka o mapuno ka. Muna nga ang Biblia nagsulti, likay ang mga tao nga walay laing gihimo gawas lamang sa pagdaot nimo. Ang imong bation mo ni dapat ka maglipay. Kay usa na sa mga ilhanan nga gibless na kas Ginoo. Kana bitang ikaw mo'y gidaot, ayaw tuguti nga ikaw mo'y manaot. Naay mga tao nga ilang ipakita nga mas maayo og sakto sila kay nimo. Ayaw pagpakikompetensya nila. Ayaw paghimog rason para nila. Nga ipakita nimo nila nga ikaw mo'y sakto, sila mo'y sayop. Ayaw pakig-argue nila. Ayaw pakig-debate nila. Kay wa kay maaning kaayuhan ana. Pasagdahi sila nga mupakita nga mas maayo sila kay nimo. Importante padayon ka nga naghimo og buhat nga malipay ang Ginoo. Kay iblas lagi ka. Di na kami still pang mangayo nga Lord, i-bless ko. Tinood na. Damor kang gidaot, pero damor kang nidaig sa Ginoo. Damor kang mihatag og time ni Lord. Damor nga malipay ang Ginoo, matandog ang kasing-kasing sa Ginoo. Bisan ikaw makakita, bisan kita makakita tag tao nga gitabangan og saway, pero sa siging saway, gitabangan og saway, nya sigig yung gisaway, sige daot, pero ang taong gidaot, ni silent lang siya, nilikay lang siya, ni pailob lang siya. Bisan ikaw nga Kristohanon, mubati kag kaluoy niya. Unsa pa ka ang Dios, nga siya mo'y nagbuhat sa tao, siya mo'y nagpangga sa tao, siya mo'y nagumol sa tao, nya dauton, pasanginlan, ipanghimaraot, sila mo'y maayo, ikaw mo'y dili maayo. O niya, damor kang gidaot pero damor kang midaig ni Lord. Damor kang gidaot pero damor kang nga mipaduol sa Ginoo. Masakitan ang Ginoo. Tabangan ka. I-bless ka. Ipakita sa Dios nga ikaw iyang anak og dili kaniya pasagdan. Iya kang proteksyonan. Timan ayaw lamang tuguti nga mamatay ang imong pagtuo. Si Jose mga kaigsonan, sa diha nga imong basahon sa kapitulo 39, imong makit-an mga kaigsonan nga gibaligya man sa iyang mga igsoon dito sa Egypto. Sa diha ni adto na sa Egypto, nahimo siyang sulugoon o slave. Ulipon, walay sweldo-sweldo, makakaon ra siya. Siya mo'y kanang slave mga kaigsonan, kung imong lantaw nga naulipon, adto na siya mo'y patrabahoon sa pinakaubos nga trabaho, kanang tiglimpyo, tigugas sa mga baho nga mga lugar, tiglimpyo sa kanal, kanang mga taong ulipon nga mapinakaubos. Si Jose siguro kung ako lang kanang imaginon mga kaigsonan, siguro siya mo'y tigugas sa CR, tiglimpyo dito sa kanal, tigugas sa iro, hugaw sa iro, pasensya na sa mga nangaon. Kaya ako, mo ginay akong nasinatian. Tinood na. Nakalaba gani ko og kanang pinakabaho. Nganong mayon kong pinakabaho inanin ang akong agalon, samtang nagpaboy ko diha sa Hernan Cortes, Mandawi, at bang sa Mandawi Foam.
Ang akong agalon, manager sa San Miguel, niya gibalhin sa Sinibra. Niya kinahanglan siyang mujote dito sa Iloilo kay dito siya gibutang sa Iloilo. Yang iyang asawa og siya kinahanglan magkuyog kay assistant man to sa iyahang trabaho ang iyang asawa. Yan na say negosyo diri sa Cebu. Ako mo'y gibilin. Niya ingon na iyang asawa nga, John, kanang palihog kog hay-hay sa akong labhan naa sa washing machine. Palihog niya kog hay-hay niya, limpyuhin niya to dito, labhin niya tong trapo kay mabaho niya na dito. Karon ang iyang giingon nga muuli ra sa pagkaugma, niabot man nagtulo ka adlaw pa man muuli hangtod din tawag siya nga di kuno sila kauli. Amo to nga ingon siya nga labhin na lang tong tanang trapo dito sa likod kay di mi kauli. So gilaban ako, gihayhan ako tong iyang mga linabhan dito sa washing machine. O niya ako ang gilabhan tong trapo. Pila ka adlaw mga igsoon, pero naman bahua. Karon kay paglili na ako sa likod sa washing machine mga igsoon, naama dito'y balde nga hamabaw sa tubig. O niya gisudlan man din siyahang kanang mga panty ba. Ya ang babae mag menstruation ba na dito niya guluman timbahua. Bahua nam na ani ay. Kung ako pong ilabay basig kasabaan ko. Uni ako pong pasagdahan mo samot pong kabaho. Kung ako na lang nilabahan. Pasad ko. Pirmiro kong iwaswasan dahil pagkahuman akong hiluman dahil was. Sa daling istorya na human akong laba. Tinuod na. O niya, pagbalik nila mga 2 ka semana, kung wala na ako labhi, aperte na yung bahua. Iyang nahinumduman kay pag-ilis niya, wala man siya ikailis sa ipang ilalom. Ayay. Sige simot-simot, man baho. Sa asa magkatong gisulod sa balde de region. Nalimot man ko. Ko nga, ingon ka imuhang palabhan. Akong gilabhan sa gilabahan nimo. Wala na lang nimo ilabay. Ko nga, oy nangita man gani ka, ilabay na noon. Amo na nga nakalaba ko. Nya daghan pagyud kaayo kay napinta-pinta man guto kay ilahang style, palabhan ra man nila. Tungod silang trabaho. So moingon ko mga kaigsunan si Jose, nakatrabaho sa pinakaubos ka trabaho, pinakabaho nga dapit. Tinuod na. Gikan sang gibaligya layo sa siyang pamilya. Nimpuyo siya dapit nga dili pareho niya sinultihan, dili pareho niya batasan. Wala na siya ka di na siya ka hinumdum o di na siya ka kuan ba nga or makauli pa ba siya, dili ba? Wala na siya kung nauna, ang iyaha, trabaho ra gyud siya, trabaho. Pero ang akong nakita niyo naa siya Ginoo nga giampuan. Moingon gyud kong sure gyud ko nga nagampo siya sa Ginoo kay sa panahon nga gitindal siya. Ginumduman man niya ang Dios. Sa panahon nga gitindal siya. Diba dito na siya sa Kapotipar, diha sa Genesis 39 imong makitaan nga nagpuyo na siya dito sa balay ni Potipar o nahimo siyang sulugoon. Unya, kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang pagpuyo dito kang Potipar, dugay gyud siya dito. Kaya imagine mga kaigsunan, nibiya siya dito sa ilang lugar sa Kanaan, 17 anyos ihang pangidaron. O niya nahimo siyang gobernador, murag 30 man siguro ang iyang edad. Murag 30 ang iyang edad mga kaigsunan nga nahimo siyang gobernador. So kung aton tan-awon mga kaigsunan, batan-on pa kay siya nga nagsugod og trabaho dito sa Ehipto. O niya kanang mag-17, 18, 19, 20, mamusok man ang lawas sa lalaki, magmasol sa mana. Niya, gwapo si Jose, o niya hitsuraan, kanang gwapo o kanang hitsuraan, mauro man yun na.
Ang nahitabo mga kaigsunan sumala sa diskusyon diha sa Kampo Tipar, naibgan siya. Pero sa wala pa siya maibgi, sa ako nang gikaingon, pila siguro katuig siyang nahimong trabahante nga sa trabaho nga mura bitaw pinakaubos, kasulay mo og trabaho sa pinakaubos nga trabaho sa usa ka company. Siguro kanang moingon ko kanang mga manilhigay or utility, bisag unsa ra man ay matrabaho diha, bisag unsa ra isugo. Siguro pipila nato diri nakaagi mog paboy. Ako kapila ko kaagig paboy. Maghulugas ko sa iro, kanang maghulugas ko sa sakyanan, tiglimpyo ko sa kanal, tiglabay kog basura. Oy, pila ko katuig mga kaigsunan nagpalinbalhin ang kog paboy sa una. Unya ang tigkuha sa akong sweldo ako ra po maginikanan kay naa sila igi pa eskwela. Tinod na. Inani ni. Ang akong nakit-an sa kinabuhi ni Jose sa dihang nagtrabaho sa pinakaubos nga kahimtang. Bisan og ubos kayo ang iyang trabaho, timan wala gipasabot diha nga nilayo ang Ginoo. Timan ini ha. Kung ikaw karon nga nagtrabaho sa pinakaubos nga trabaho, ayaw sabta nga mibiya ang Ginoo nimo. Ayaw sabta mga kaigsunan nga gipasagdan kas Ginoo. Siguro gitrain ra ka diha. Kung naakaron sa trabaho sa pinakaubos o kaha nagsugod na pug kag pinakagamay nga trabaho, pinakagamay nga negosyo, wala magpasabot nga gibiyaan kas Ginoo. Timan giubanan gihapon kas Ginoo. Ang imong buhaton mao ni kinahanglan mahimo kang kapiyalan sa gamay. Unsaon man aron mahimo kang kapiyalan sa gamay. Gamay income, gamay kita, gamay ginansya. Kung kapiyalan ka sa gamay mga kaigsunan, ingon si Jesus, piyalan ka sa dako. Unsaon man aron mahimo kang tinuod nga kapiyalan sa gamay. Inani ni, bisan usahay short ang imong income. Gamay ra ang imong ginansya, gamay ra imong sweldo. Pero ayaw wad-a ang pagkamatinud-ano nimo ni Lord. Mayong ka nga short cost ako ang budget, pero diha sa Ginoo, di tika kalimtan. Unaha kanunay ang Dios. Ang tinuod nga matinud-anon nga tao, bisan sa gamay o lisod nga kahimtang, kanang nagpabilin siyang nagmatinud-anon sa Ginoo. Ang pulong nagmatinud-anon, giuna niya ang iya sa Ginoo. Mihalat gyapon siya pinakamaayo at ubangan sa Ginoo. Timan ang kinabuhi ni Solomon, miingon siya. Diha sa Panultihon Kapitulo 3, versikulo 9 hangtod 10. Pasidunggi ang Dios pinaagi sa paghalad og pinakamaayong bahin sa abot sa imong yuta. Ingon dayon ang kondisyon, kun buhaton mo kini, mapuno kanunay ang imong mga kamalig ug manubra ang imong mga bino. Di ka kawad-an og pagkaon. Unya ingon si David diha sa Salmo 18:25. Matinud-anon ka Ginoo ni adtong matinud-anon kanimo. Karon nga nakadungog ka, giunsa nimo pagsabot ang pulong matinud-anon? O giunsa nimo pagsabot ang giingon ni Jesus kung kapiyalan kas gamay? Inani ang buot ipasabot sa Ginoo sa atong ginabuhi. Usahay short ang ato ang income, short ang ato ang kanabitang sweldo, kita, ginansya sa atong panginahanglan. Usahay kuhaon nato ang iya untas Ginoo. Mo'y ato ang ibayad sa kulang natong budget, murag kita mo'y murag gihimo natong pabor ug pinakamaayo ang ato ang kaugalingon kaysa Ginoo. Uy, daghang kay mga Kristiyanon ngayon ana. Dili kahalad para sa iya sa Ginoo, dili kahatag og kanapulo kay short, kulang, maupay gamay, kuhaan pa. Kapiyalan ka kagagmay? Mga igsuon, maunay ako nasabtan. Bisag unsa pa ang income nimo, short ba?
Pero kung doon na kay tinuod nga pagsalig sa Dios, ug doon na kay tinuod nga gugmas Ginoo, ug tinuod nga pagtuo niya, giuna nimo siya. Siya mo'y pinaka-importante kay sa imong panginahanglan. Ngano man, He is a source of everything. Makahimo siya og tinubdan siya sa tanang butang nga imong gikinahanglan. Usahay, gipakita sa tao nga mas importante ang kulang. Mao nang kawaton tikasan nato ang Dios para matustusan ang atong kulang. Pero bisag unsaon pa nato naguna sa tanang kulang, magpabili ng kulang. Daghan kaayong mga tao nga inana ang kahimtang. Ug ayaw tuguti nga inana ka. Nga ang ato ang gihimong hinigiban o taming nganong di ta kasimba, di ta kahala, di ta hatag para sa Ginoo tungod kay kulang. Lord, sabta lang ko, Lord. Kita man gyud kang kulang. Pero gisulayan na di ay ka antaana. Gisulayan na di ay ka. Pero wala nimo buhata. Wala nimo pansina. Mao na nga ang pagkamatinud-anon sa Dios, gina-address lamang ngadto sa mga taong matinud-anon. Ang panalangin sa Dios, giandam lamang sa mga tao nga kasaligan o kapialan sa gagmayng butang. So sa may mga pagtulunan, inani ni siya. Kung gamay pa ang imuhang trabaho, gamay pa ang imong negosyo, gamay pa ang imong income, ayaw imo anang rason nga diha ka motago para dili malagaran nimong Dios. Ayaw na himo ang hinigiban para motago ka sa tawag sa Dios imong kinabuhi. Kay ang pagtuo, kung tinuod na nga pagtuo, dili na magbase o dili na magagad sa imong kahimtang. Lisod og sayon, magpabilin kang mopadayon. Ug mauna ang kikahimutan sa Dios. Timan dili sukdon sa Dios ang imong kahimtang. Aron mo sabot siya, nganong dili ka kahalaw daw, dili ka simba niya. Si Joseph, bisan siya ulipon mga kaigsunan, timan nakitaan gyapon niya ang Ginoo. Wala niya kalimti si Lord. Nagmatinud-anon gyapon siya sa Ginoo. O nganong moingkong nagmatinud-anon siya bisan sa panahon nga siya gisulayan pag-ayo. Yes, grabe na ang iyang mga pagsulay, sikat pa sa iyang mga igsoon, sikat pa sa iyang pamilya, hangtod didto siya sa balay sa iyang agalon mga kaigsunan. Ngano man, diha sa maong libro, gitintal, dili lang sa kausa kay gayon, kundi sa matag adlaw. Matag adlaw gitintal si Jose sa asawa ni Potipar, pero matag adlaw pod siya milayo sa tentasyon. Kanunay siyang mibalibad. Og padayon nga gisulayan siya taga adlaw, mga igsuon. Unsay giingon niya? Pareho mi og gahom sa imong bana. Ang tanan nga naa ni balaya wala niya ihikaw. Gawas lang nimo nga iyang asawa. Dili ako makahimo og himo sa sala nga makalilisang batok sa akong Dios. Si Jose doon na siya giila nga Dios. Sa panahon siyang panginahanglan. Yes, tinuod si Jose nang inahanglan. Si Jose mga kaigsunan nang inahanglan sa tanan. Pero dunay mga panginahanglanon ni Jose nga dili niya angay buhaton. Siyempre lalaki si Jose. Pero wa siya magpadala. E ano man, naa kaniya ang buhing pagtuo. Dili siya makaako sa pagbuhat sa sala nga makalilisang batok sa iyang Dios. Doon na siya kaadlog sa Dios. Sa alang ni Jose, mas maayo pa nga kawad-an sa posisyon, kawad-an sa satanan. Basta dili ra siya mawad-an sa limpyo
og nindot nga relasyon sa Dios. Wala niya ibaylo ang kana bitang iyahang relasyon sa Ginoo. Inaani ako nakita ni Jose. Ang integridad mas importante kaysa temporaryong kalipay. Unsa man ang integridad? Kanang tinarong ba nga kinaiya, matinud-anon, dili limbungan, kanang maayo. Wala siya motugot nga malimbungan niya ang iyang agalon nga si Potipar. Dili og dili siya kahako sa pagbuhat og sala. Og tungod ni ana mga kaigsunan, gibakakan siya, gipasanginlan siya, gihimu-himuan sa istorya, hangtod na balhog siya sa prisuhan. Sulain na po nga kalisod. Grabe na po nga kalisod. Na po siya sa binangguan. Tungod kay gibakakan siya, giakusahan siya nga nang rape, akusahan siya nga buot siya makigilawa sa iyang agalo, iyang asawa sa iyang agalon. Napriso si Jose bisan sa iyang pagkainosente. Unya kung imong tan-awon mga kaigsunan ang pagkapriso ni Jose dili lang sa usa ka tuig. Dili lang pila ka bulan. Nya didto mga kaigsunan sa bilangguan do na pagyud siya mga taong gitabangan. Pero timan bisan kung napriso si Jose, wala siya pasagdi sa Ginoo. So kung imong tan-awon, makapila pa nakasinati si Jose og kalisod. Hoy daghan dili lang kay kusa. Nya dili lang kay ordinaryo nga kalisod. Nga kana bang naay kalisod na ara kay maduulan. Di ba sa atong kinabuhi nara tay masampit sa panahon nga dunay mga kalisod. Labi na sa panginahanglanon sa kwarta. Napakay maduulan nga barangay, mayor. Labi na kung duol kas mayor, duol kas barangay. Or naakay mga kailang mga adunahan, makahangyo ka. Pero Jose, wa gyud say mahangyo. Sa diha nga nangayo siyang tabang sa iyang mga ubang mga igsuon sa dihang gusto siyang patyon, gitambog siya sa tabay o niya sa dihang nasabdan niya nga ibaligya siya sa iyang mga igsuon, why bisan usa niyang igsuon nga mintabang niya. Wala sa ka-feel og protection. Pero bisan kung inana ang iyahang nasinatian, wala siya malimot ug wala siya mo reklamo sa Dios. Wala siya mo ingon, nganong nainani man ko? Iyang gidawat ang tanan. Igo ra siya nga mihilak. Wala siya mo pagawas og bisan unsang bati nga mga pulong against sa iyang Dios. How about nimo? Sa panahon nga aduna kay mga problema, siguro mayon kang nisimba naman ta ako, nibasa na kog Biblia, nya nganong nainani man kalisod ang ako ang kinabuhi. Gatuon man agway kag pulong. Naminaw man ang mga wali. Nga aron mahimo kang bulahan, kinahanglan ka makaagi og bisan unsang mga pagsulay. Si Apostol Santiago mingon, bulahan ka nga makasinati sa tanang klasing mga pagsulay. Tanang mata nga mga pagsulay. Muna nga sa akong kinabuhi, kung naay mga pagsulay, sikat pa kaniadto, pero tinaga mga pagsulay. Sa mga igsuon, sa akong isig ka magtotoo, sa akong mga gitudluan, sa akong mga gisangyawan, sa akong mga gitabangan, naay mga pagsulay. Pero kanang tanan, gidasig ko sa Ginoo kanunay sa kinabuhi ni Jose. Ug mao nay gusto sa Ginoo, ug mao po nay gusto sa akong kasing-kasing nga ako nang i-share ninyong tanan. Si Jose mga kigsunan, grabe ang iyang nasinatian nga mapagsulay. Una, kay wala siya'y kaduulan, wala siya'y masampit. Wala siya'y kapamarahigan kumbaga. Sa panahon nga imo nang masinatian nga murag wala na kay kaduulan, ayaw kalimti ang Dios. Bisan unsa pa kalisod o bisag unsa pa na kaubos, timan wala ka biyais Ginoo.
gimulda ra ka, giumol ra ka para mas kapialan ka sa giandam niyang panalangin. Sa panahon mga kaigsunan nga tuan na si Jose sa prisuhan, kung imong lantawon mga kaigsunan diha sa Kapitulo 40, nindot manggug kain ng kaagi ni Jose, muhilag ko ana mga kaigsunan kay magbasa ko sa Biblia. Di ko kahinumdum kung kapila ko kahilak mga kaigsunan sa kana bitawng kuan ni Jose. Di ko kahinumdum kung kapila ko ka balik-balik ang nagbasa. Sa kahimtang ni Jose mga kaigsunan. Sa diha nga dito siya sa prisuhan, dunay mga isiniya kaprisuhan nga nagdamgo. Niya gipasabot niya ang damgo o niya ang usa namatay, ang usa gibalik siyang trabaho. Nya ingon pa gyud si Jose nga kung mahitabo na gani ang imong damgo, ayaw ko kalimti. Nga niya ako sud sa prisuhan. Buti pasabot nga kung ang usa ka katong gitabangan niya, mutabang unta po niya. Human nga natabangan ni Jose mga kaigsunan katong tig-inom sa tigpainom bitaw sa hari. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, pila ka tuig nalimtan si Jose. Ang iyang gitabangan daling nalimot niya. Pero inani ni ibutang na to ni sa tuang kasing-kasing. Timan bisan pag ang tao o ang mga tao, bisan imong pamilya, imong makaila, imong higala, malimot nimo. Apan timan dili malimot ang Ginoo. Dili malimot ang Ginoo. Timan igyo na mga kaigsunan. Bisan kon kalimtan ka sa imong pamilya. Apan dili malimot ang Dios nimo. Dili og dili malimot ang Dios sa iyang saad nimo. Labi na sa panahon nga doon na kay gibuhat nga maayo. Kaning naa sa Hebreo. Hebreo Kapitulo 13. Labi na kung imo ning gihimo. O niya, Hebreo Kapitulo 13 versikulo 16. Ingon din ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pag tinagamangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Kung malipay gani ang Ginoo, dili og dili na niya kalimtan. Dili gyud malimot ang Ginoo mga kaigsunan. Natoy bersikulo mga igsuon diha sa Biblia nga ako sang pangitaon kung asa na agyapon to sa Hebreo. Mahitungod nga kana bitaw makabuhat ka og maayo sa imong sikataw, di na kalimtan sa Ginoo. Di yun na kalimtan. Naaman siguro ni sa size, Hebrehanon size. Kani. Okay. Naka-highlight sa akong cellphone. Okay. Ingon din ang Dios makiangayon. Dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Oy nindot kaayo kana bitawng doon na kay gitabangan. Timan lisod biya ka malimot. Pero doon ay mga panahon nga malimot ka sa mga taong imong gitabangan.
Labi na kung naa kay gitabangan diha sa imong isig ka magtotoo, labi na sa simbahan. Bisag unsa pa na kagamay o kadako, usahay malimtan nimo na, pero timan dili na kalimtan sa Dios. Dili na kalimtan og dili gayud na ipadaplin sa Ginoo. Dunay mga tao sa kinabuhi ni Jose nga iyang gitabangan sama sa usa ka tawo nga isiniyag ka presyo, piniriso unya iyang gitabangan unya nakaibalik sa iyang trabaho. Iyang gideklara nga makabalik ka sa imong trabaho. Ayaw ko kalimte, pero nalimot ang tao niya. Pero bisan kon malimot ang mga tao, imong pamilya, imong mga higala, apan ang Ginoo dili og dili gayud malimot. Labi na kung doon na kay gibuhat. Kay maunay gibilin nga mga mensahe sa balang kasulatan nga maglig-on o magdasig kanato aron magpadayon ta sa pagpadayon, sa pagtabang, sa pagtabang, sa pagtabang, labi na sa atong isig ka Kristohanon. Unsaon man nato pagtabang sa atong isig ka Kristohanon? Kanang mga panginahanglanon sa simbahan. Dili na sila mabugatan, napagaan ang panginahanglanon sa simbahan tungod sa imuhang gugma, tungod sa imong paghatag. Doon na kay kalipay, wa ka mag-agad o wala ka pugsa, wala ka agniha sa mga tao. Imo nang pagbati nga muhatag ka sa simbahan o sa panginahanglanon sa simbahan. Kay daghan mahisgot ta simbahan, daghan kay nang panginahanglanon. Mga gamit sa simbahan, mga panginahanglanon sama sa pagpa-improve, pagpanindot sa building. Oy, panginahanglanon na sa tanang mga Kristohanon. Pero sa imong pagkamatinud-ano na pagaan, dili og dili na kalimtan sa Ginoo. Asa ganito mabasa? Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 10. Ang Dios makiangayon, dili og dili gid siya malimot sa inyong nabuhat nga inyong gipakita. Kuning basa og balik mga kaigsunan. Ang Dios makiangayon dili siya malimot sa inyong nabuhat og sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang o pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig Kristohanon. Kana bitaw nahigugma ta sa Ginoo, dili di ay na sa pulong lang. Ato din ang ipakita sa Dios diha sa pagtabang sa atong isig ka Kristohanon. Gi-emphasize yun diha isig ka Kristohanon. Kay kung Kristohanon ang imong tabangan mga kaigsunan, kanang tinuod nga Kristohanon sultihan da mo. Di pugyud na malimot. Nga kanunay nang mag-ampos Ginoo para nimo. Oy, tinuod na. Pero katong gitabangan ni Jose ay dali kay nalimot. Pero bisan kung nalimot ang tao nga iyang gitabangan. Pero ang Dios nga tong gialagaran. Ang Dios nga nagbilin ni ining maong mensahe para nato. Dili og dili gayod malimot mga kaigsunan. Gani adto nga makasala pa ta, wala ta niya gisalikway ug wa ta niya pasagdahi. Wala ta niya pasagdahi mga kaigsunan. Ngano man dunay plano siya na nimo. Doon na siya plano nako, doon na siya plano sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Ang iyang plano dili aron mag-antos ta, kundi aron hawason tas kalisod. Yes, tinuod, doon ay mga panahon nga naluya ka, napukan ka. Doon ay panahon nga di ka kabasag Bible, doon na kay panahon mga kaigsunan nga di ka simba. Pero wala na magpasabot nga gikalimtan na kaniya. Wala na magpasabot nga ang Dios nalimot nimo. Tinuod na. Katong imong pagtabang, katong imong paghatag, katong imuhang labi na ay mga tao nga nalipay sa imuhang gugma. Oy, labaw nga nalipay ang Ginoo. Kay kapiyalan ka nga klase nga tao. So unsa may buhaton nato mga kaigsuonan? Mga pagtulon diha sa panahon nga gikalimtan ka sa mga tao. Ang imuhang buhaton mga kaigsuonan, hulata ang proseso. Hulata ang lihok sa Ginoo. Hulata ang pamaagi sa Ginoo mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Hulata ang iyang pamaagi. Tanawa.
bisan kung gikalimtan siya, si Jose, murag, makaingon ta nga, oy, wala na ipaglaom si Jose. Walay nahitabo. Usahay mga igsoon, inana. Si Jose, doon na gito yung mga pag-ampo dito sa iyang naimutangan dito sa prisuhan. Sa magod na to, doon natin mga pag-ampo sa panahon nga doon ay mga pagsulay. Si Jose, daghang kay siya mga pagsulay na asay gitabangan pero wag gyud pud mutabang niya, nalimtan pud siya. Pero ako mo yung ko nga wala malimot si Jose sa mga pag-ampo. Kay una sa tanan na asay kahadlok sa Ginoo. Wala niya nakalimti. Inani usahay sa ato ang pag-alagad mga kaigsunan. Na ay mga panahon nga kana bitaw murag walay mahitabo ang atong walay murag walay bitaw respond, walay nahitabo sa atong mga pag-ampo. Murag bitaw atong mga pag-ampo murag walay nahimo. Naay mga panahon inaana, nakasway ba mo? Sa labi na gyud sa panahon nga naginahanglan kapag ayo pero ang imong mga pag-ampo murag wala murag dili kay epektibo. Usa may imong buhaton? Ang imong buhaton kung doon na kay mga pag-ampo nga murag walay resulta, ayaw hunong. Ayaw hunong. Ayaw hunong mga kaigsunan. Bisan mao ni atong timan-an. Saba kay ta sa atong mga pag-ampo nga tus Ginoo, hangyo dito, hangyo diri, pakiluoy diri, mga igpasaylo, paubos dito, Lord, tabahangi, bless ko. Pero sa tanan nga atong hangyo sa Ginoo, ma-feel na to nga murag wala ay nahitabo. Murag walay response. Pero ang gusto sa Ginoo nga atong makatunan sa panahon nga inaana ang sitwasyon ng kahimtang, ayaw hunong. Ina imong kaugalingon, ayaw hunong. Tinuod, gahilom ang Ginoo. Pero wala magpasabot nga wala siya mulihok para nimo. Timan ina mga kaigsunan. Dunay mga panahon nga ang Ginoo murag walay response. Dunay na yung mga panahon mga kaigsunan makaingon ta nga nalimtan man kahakos Ginoo. Wala may nahitabo sa ako ang mga hangyo. Pero timan silent tuod ang Ginoo. Pero galihok siya para nimo. Ngano man mga kaigsunan, tungod kay ang Ginoo nga atong gilagaran maayo siya. Dili niya ipakita nga dili siya maayo. Yes, doon ay mga panahon nga dugay kaayo ang ato ang mga pag-ampo, dugay kayo ang tubag. Pero mao ni gidasig sa Ginoo nimo. Ayog hunong. Siguro sa imong kinabuhi daghan nga mga trabaho nga diin ka napakyas o kaha na failure. Napukan, daghang mga negosyo diin ka murag wala improvement. Pero timan sa diha nga nanakas Ginoo, wa man gani ka pasagdahi nga tuwa pa kas kalibutan unsa pa kaha nga misampit na kaniya, midayeg na kaniya. Wa man gani ka pasagdahi katong didto pa ka galunang pa ka sa sala nga mo inom pa ka, mo bisyo pa ka, wala pa kay panahon niya. Unsa nakaha karon nga duna na kay gibuhat nga nakalipay niya. Una mo ingon ko. Sa panahon nga duna kay gipangayo, unya wala pay response. Ayaw hunong, ayaw kaluya. Kay ang kahilom sa Ginoo wala magpasabot nga gipasagdan kaniya.
Sa daghan akong mga nasinatian, mga kaigsunan, usag yun nga, moingon ko nga, ang nasinatian bitaw ni Jose, murag akong nasinatian, dili man tuod tanan. Siyempre yung Jose nakaagig presuhan, nakaagig sakod presuhan, bugbog sirado, naalayo sa akong pamilya. Doon ay mga panahon nagsakit kog kanser. Nya wala ko makakita nga na ay grabe nga pagtabang. Wala pa ko ka magdala og simbahan ato, hangtod nga nagdala kog simbahan ang akong gidalag simbahan. 7 ra ka buok na nimba unya tabanganan sad kaayo. Lisod pod kaayo. Maglakaw ra ko sa magpa-check up mo atog hospital. Ako ra usa. Wala ko'y kaabag. Pero gihatagan ko sa Ginoo kaisog. Dili ko mahadlok, wala ko'y gitawag anxiety pa. Wala pa ingon nga mulakaw ra ko. Bisan kong kuyapan ko, magtabang-tabang ra po sa akong kaugalingon. Doon ay mga pag-ampo, mga kaigsunan nga dili diha-diha ang response o dili diha-diha ang tubag. Siguro usa ka nga nag-ampo apan walay tubag. Pero timan-in niya, wala na magpasagad nga, wala magpasabot nga ipasagdan kas Ginoo. Kay ang Ginoo sa tanang sitwasyon giampingan kaniya. Giampingan ka mga kaigsuonan. Nagapamuhat ang Ginoo sa tanang panahon alang sa imong kinabuhi. Og mao na ibutang gyud nato sa atong kasing-kasing. Ayaw kaluya sa pagtawag, pagampo, pagtabang, bisan gamay pa ang income. Bisan kon short ang imuhang income mga kaigsuonan, ayaw kaluya. Undo na kay giampo nga wa pa itubag, ayaw hunong. Kaya ang Dios gatong gilagaran. Wala mo hunong sa pag-andam og panalangin para kanimo. Kung doon na kay gipangayo nga kayuhan, doon na kay gipangayo nga kaluwasan, doon na kay gipangayo nga kabaguhan, mga panalangin, protection, ayaw paghunong. Ipadayon. Nya ipadayon ang pagkamaayo o pagkamatinud-anon sa Ginoo. Paubos sa tanang panahon. Sa diha nga si Jose, sa kadaghan nga yang nasinatian nga murag gikuhaan sa kinabuhi, ibaligya siya, gipatrabaho siya sa pinaka-ubos ka trabaho, unya sa dihang ni trabaho siya, gihimo siyang gipauswag siya. Uy, inaana ang kinabuhi nato mga kaigsunan, gipauswag. Gipauswag si Jose, nahimo siyang kapiyalan sa tanang butang gawa sa asawa sa iyang agalon. Grabe ang posisyon ni Jose. Pero sa diha nga gisulayan na sad siya, back to zero na pod si Jose. Walang-wala na sad si Jose. Pero sa dihang dito siya sa prisuhan, nag-uban ang Ginoo. Gitabangan siya. Ang kana bitawng sinaligan sa prisuhan, nakakita nga si Jose giubanan sa Ginoo og wala na gikabalak ang lain pa, wala na mabalaka. Kumbaga wala na maglisod mga kaigsuonan ang sinaligan sa prisuhan. Kay naay piniriso dito nga giubanan sa Ginoo. Itabangan ni Jose katong isig niya ka prisuhan aron makalingkawas, pero wala siya tabangi. Gikalimtan siya. Yes, tinuod. Na mga panahon nga gikalimtan ka sa imong pamilya, gikalimtan ka sa imong mahigala, gikalimtan ka sa mga tao nga gibuhatan nimong maayo. Apan timan wa kakalimtis Ginoo. Ayaw ihatag ang imong kaugalingon sa mga taong nalimot nimo. Ihatag hinuon nato ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Never og never nga malimot sa iyang mga saad para kanimo. Pagka maayo tunay kang Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan.
Nalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Tunay kang maayo ka na ako. Sa kadaghang nasinatian ni Jose, ang akong nakitaan mga kaigsunan, diha sa 41, chapter 41 sa Genesis. Nag-edad siya 17 anyos gikan sa iyahang ginikanan. Nalayo siya sa iyahang mga igsoon, nalayo siya sa iyahang mahal sa kinabuhi. Pag-abot diha sa chapter 41, imong makitaan nga 30 anyos na si Jose. Naminyo na si Jose diha. Buti pasabot. Aritas bana-bana nga mga tuig nga naganto si Jose. 13 katuig nga naghantos si Jose. 13 katuig nga puno og pagsulay ang iyang kinabuhi. Tunay kang Pero wala siya mobulag sa Ginoo. Wala siya malimot nga doon na sa Dios nga gikadlukan sa tanan nga mga pagsulay nga ang nasinatian. Nagpabilin siyang matinud-anon sa Ginoo. may gininhawa. Bisan ko nalimot ang mga tao, iyang pamilya gikalimtan na siya, gatuon na ang iyang amahan, iyang mga ginikanan, iyang mga igsoon, siguro nga patay ni Jose. Pero dakong buhi si Jose. Ngano man nag-uban ang Dios kang Jose. Nganong buhi ka karon? Tungod kay giubanan kaniya. Maayo ka na ako. Kanindot mga kaigsunan kanang makamata-pata. Didto mi sa lungsod sa Malabuyok kagahapon. Usas mga namaligya ay kunutog isda, wa kamata patay. Usas ako mga kaila dito sa Negros. Dili pay nana ang pangidaron. Giatake, patay. Pero bisan sa iyang kamatayon mga kaigsunan, ako nagtuo nga wala siya pasagday sa Ginoo kay naa sa Ginoo. Namatay man tuod siya pero naasas pagpangalagan sa Ginoo. Unsa pa ka nga buhi ka karon? Unsa pa kahata nga buhi ta nga naginhawa ta karon? Nganong naginhawa ta? Nganong buhi ta? Kay naghulat ang Ginoo nga mudahig kaniya. Naghulat ang Ginoo mga kaigsuonan nga magpasalamat ta niya. Unang kung naa kay mga kalisod, ayaw himuan ang rason nga nung di ka kahalad niya. Ayaw himu ang rason nga di ka kasimba niya. Ayaw himu ang rason nga di ka kapasalamat, di ka kahalad sa Ginoo. Pwede ba nimo ingnon ang imong kaugalingon nga alagari ang Dios? Like David ba? O kalag ko, dayga ang imong Dios. O atay ko, dayga ang imong Dios. Gisugo ni Jose ang iyang kaugalingon nga mudayeg sa Ginoo kay si David. Kay si David nasayod mga kaigsunan nga kon siya mo alagad nga matinud-anon si Ginoo, i-bless siya og ang iyang pamilya. Wala ako mga pagdasig mga kaigsunan sa iyong kinabuhi. Normal ra nang naay mga kalisod. Normal ra na nga naay mga pagsulay. Ngano man naa kay Dios. Normal ra na nga ang imong pagpanarbaho, sulayan, imong pagnegosyo, sulayan, dunay mga panahon nga masuccessful, mapukan, mapakyas, pero timan wala magpasabot nga nibiya ang Dios nimo. Wala magpasabot nga nalimot ang Dios nimo. Timan ang Dios wala mohunong sa paglihok alang nimo. Ngano man, gihigugma lagi kaniya. Gihigugma kas Ginoo. Pakamatian ganita. Wa ka pasagdahi sa Ginoo. Inagod imong tapad. Wa ka pasagdahi sa Ginoo mga igsoon. Wa ka pasagdahi sa Ginoo. Unang moingon ko mga kaigsunan nga dili ta magkat-on og rason
Di ta kasimba, di ta kahalad, di ta magkatuon og rason kay wala tay angay nga mo rason. Musimba gyud ta niya. Ya diha sa tong pagpangalagad mga kaigsunan, dili na tao itanaw og tao. Labi na sa mga tao nga sige rag daot. Ayaw pagtanaw og tutok sa mga tao nga sige rag daot ang nakatunan. Nga ipakita nga sila maayo, ikaw dili maayo. Importante. Sigurado ka nga sa imong kahimtang naa kay kahadlok sa Ginoo. Kung nagpabilin kang balaan, matarong. Kay walay matarong diha sa Biblia nga gipasagdan sa Ginoo. Mao gyud akong gigunitan. Why nakit-an si David nga mga taong matarong ang mga anak nagpakilimos? Wala sa makakita. Ingon siya, karon tigulang na ako. Gikan sa kong pagkabata hangtod nga tigulang nako. Wala ko kakitag mga tao nga mga matarong o anak sa mga matarong nga gipasagdan sa Ginoo. Sa tanan Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwag. Diha sa Salmo mga kaigsunan, Salmo murag nimpilit man ako ang kuan cellphone na amay ni sod. Sa Salmo mga kaigsunan 37. Ako ning basahon. Salmo 37. Ingon din sa 25. Salmo 37:25. Ako ning bagabasahon. Karon tigulang na ako, apan sukad sa akong pagkabata. Wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo. O mga anak sa mga mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Ang tanang panahon manghinatagon siya og magpabaylo sa uban og ang iyang mga anak nahimong panalangin. Munang moingon ko, ampingi ang imong kinabuhi, ang imong relasyon sa Ginoo. Pag kinabuhing matarong, pag kinabuhing balaan. Og ang imong pagkamatarong ayaw ipakita sa tao aron ingnon ka sa mga taong matarong ka. Dili na mao gikinahanglan. Sa atong pagkakristohanon karon, i-practice guna sa imong pagkakristohanon kay maunay ako ang gibarugan. Maunay akong i-practice. Wala ko mga lagad aron daygon og mga tao. Wala po ko moingon nga di po ko masakitan kung ang mga tao moingon nga bati kay tos Pastor Gideon, wa toy batasan. Importante. Sigurado ko nga ako ang gibuhat sibo sa pulong sa Ginoo. Bisan ang uban moingon nga mo nay tinuod nga nahigugma nga kuan, okay, padayon mo. Moingon ko padayon mo kung maayo mo para sa Ginoo. Sigurado ko nga i-bless mo. Kay maunay gisaan sa Ginoo. Nga ang tanang mga taong matarong dili niya pasagdahan. Mga taong nagtinarong dili niya kalimtan. Labi na kung doon na kay gibuhat nga tabang sa imong isig ka magtotoo. Mailahan raman na nga tinuod ka nga matinabangon. Kay ingon ang atong Ginoo, muani sat kas pagtabang. Ingon ang panultihon ni Haring Solomon, tabangi ang uban kay tabangan sad ka.
Daghang kay mga tao nga may natagon apan nagpadayon ng pag-uswat. Apan na ay mga tao nga wala mohatag sa angay untang ihatag, nag-anam hinuon sila kapobre. Nag-anam hinuon sila kalisod. Apan na ay mga tao walay pugong-pugong sa paghatag, gipadato sa Ginoo. Pero kanang mga taong gipadato gipauswag sa Ginoo wala na magpasabot nga wala na magig kalisod. Like ni Jose. Una nga kung ikaw matinabangon, unya na kasi natiga kagalisod, ayaw sabta nga gipasagdan kas Ginoo. Sama ni Jose, wala kalimti sa Ginoo. Tunay kang matinudan. Tunay kang Usa ra gyud nga ako ang kanang usas mga dili na ko kalimtan nga akong idasig ninyo. Ayaw wada ang pagkamatinud-ano ni Ginoo sa gagmayng butang. Kana mo yung sa gagmayng butang, ayaw himo ang rason nga short ka di ka kahalad sa Ginoo, short ka kay di ka kahatag sa para sa Ginoo, para siya sa Ginoo. Ayaw tago sa imuhang kunuhay nga naa kay rason. Ayaw paghimog rason basta para na sa Ginoo. Numnumi sa imong gipugas, mo po'y among anihon. Okay? Hey. Manganta sa ta mga kaigsunan, no? Manganta sa ta. Dugay na kung wala ka kanta. Sukat pa kani ato giubanan mo ko. Sukat pa kani ato atiman mo ako. Bisan pa sa kalangman, bisan pa sa kalistanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong gugma, nagadasig, nagaligo,
sukat pa kani ato iatiman mo ako, sukat pa kani ato ubanan mo ako, bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalistanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunog mong guma, nagadasi, nagalikod sa pagtuko. Ang ayang kang daegon sa tanang panahon, kayang tumamog kanon ay giyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. Ang ayang kang daegon sa tanang panahon, kayang gumamo kanon ay giyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. Ang ayang kang daegon sa tanang panahon, kayang gumamo kanon ay giyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. O Jesus, dawata ang mga alad ko. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mga alagad, ka ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagpatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus,
Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkaiusa, dili ang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong, o Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kaluwasan nga naangkon ko, ang kaluwasan nga naangkon ko. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa langit. Ang magpabilin ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo naangko, ang pulong mo kinabuhi
kinabuhi ko. Ako nagtuo mga kaigsunan nga ikaw ug ako nasabtan nato dili gyud ta mabuhi kung wala ang Ginoo. Dili ta mabuhi kung wala ang mensahe ni Kristo. Muna nga usa sa akong gidasig kaninyong tanan, pabilin ta sa mga pagtulunan sa Ginoo. Pabilin mo kanako si Jesus mingon og pabilin usab kamo. Kaya ako magpabilin usab kanini. Agi dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Ako nagtuo nga ikaw ako gi-bless sa mga pulong sa Ginoo. O padayon sa pagkinabuhi nga matinud-anon kay ang Ginoo nga atong gilagaran dili og dili gid siya malimot kanimo. Oras ato nga programa mga kaigsunan alas 9:14. Alas 9:14 sa kagabion. Dalaygon ang Dios nga igsuon. Okay? Ania ako Ginoo. Mayong pagiguban ni Sister Gingging, tanang butang may katapusan apan ang imong pulong magpabilin. Kanimo Matod pa ni Naomi Fernandez, makarelax gyud ang una-una kung maminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat sa gugma ni Lord. Amen, no? Ganahan pod kaayo ko sa mensahe sa Dioses. Pero awit makalangit makadasi. Gikan ni Sister Rosan Pisan Gulo. Ato magsunan nga nagpuyo diha sa abroad. Dios magapanalangin kanatong tanan. Doon na mo'y mga mensahe, mga pangutana, mga prayer request, o kahabisan unsa, ikalipay sa Ginoo. Pwede mo muhatod og mga mensahe sa ako ang atong programa, ako nang mabasa. Pinaagi sa ako ang Facebook account, Gideon Candelario. Kung naamoy ihatod ng mga mensahe, mga pangutana, pwede mo nga mo message sa ako Gideon Candelario. O kaha, message sa ako ang number 0932-638-4134. 0932-638-4134. Oras na sa ito ang pag-ampo. Mag-ampo ta. Ama na mga Diyos sa makagagahom, salamat Ginoo sa imuhang pag-amping, pagtipig, pag-atiman, pag-amuma o pagdasi ka namo. Salamat sa imong mga pulong pagtulunan nga amo karong nakatunan. Sa amo ang pagpamahulay, pagkatulog, salamat kay ikaw magkaproteksyon, magkauban ka namo. Amo isalig ito kaya diya kanimo mong kinabuhi. Dalaygon ka nga mga panalangin. Ako mga kigsunan nga naakaron sa panginahanglanon, salamat Aman, ikaw magasupply, magatagbo kanila. Salamat Lord sa kayuhan sa ako mga kigsunan, bisan pa sa nag-prayer request, bisan pa sa iyang anak, siyang pamilya nga naakaron sa Soto, ikaw Dios mag-bless, ikaw Dios mag-aayo. I declare complete healing right now. Kung salamat Lord, magapanalangin ka sa tanan nga mga panginahanglaw nun, magatagpo ka. Sa tanan nga dunay mga problema, ikaw Dios magpalingkawas niini. O ikaw Dios magasulban niini. Salamat sa imong tabang kanila. In Jesus name. Amen. Kining igsuon Pastor Gideon manamilit na sa ato nga programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good evening, good night kanatong tanan. Pagdaing nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ito yan ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah,
sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,